Aron hingpit ng malikay sa bisyo, mga drug surrenderers sa Basak, Lapu-Lapu gipasalmot sa usa ka basketball tournament niadtong Sabado. Gisugdan ang first Basak Classmates Basketball Tournament pinaagi sa usa ka parada gikan sa Maytamiya paingon sa Basak Gym. Gibahin ngadto sa 8 ka mga teams ang mga drug surrenderers aron masiguro nga mibiya na sila sa bisyo. Og inay ceremonial toss ang gihimo, gisugdan una kini sa usa ka surprise drug test. Ang Barangay Basak ang labing daghang drug surrenderers diin moabot sa kapin 600. Apan giangko ni Kapitan Isabilito Darnayla nga sagad kanila bibalik gayud sa bisyo. Ang uban balik yun. Di kita kalikay sa uban, balik yun ang uban. Pero daghan yun ang Muslim nga nahadlok. Dili pwede nag-surrender na sila nga pasagdan na lang. So kinahanglan may ma-feel nila nga we are still there. Because ang objective ng kadtong kuan tukhang was a way nga instead of direktahon nato sila pangdakpon, gitagaan sila og chance.